everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ania ang naghinapos nga mga sumpay ning atong sugilanon. Katapusan kada ugan. Ug nag-ungaw na sa kamatayon. Bay, unsay Si Berting Cobra. Maura si Manoy Herbert. Unasa? Bay, Ginoo ko. Tinuod ka ba, RJ? bay RJ, wa ka ba magtiaw, bay? Ang pinangga ni Manoy. Ang taong nagpangga na ko. Ang taong nagluwas na ko gikan sa kamatayon. Mao si Berting Cobra. Og Bay RJ, ang labing pait. Kay ako pag yun ang nagkapusil niya. Ginoo ko. Anong gitugot pa ni Lord? Nga ako pa ang nakasunod niya. Ako pa ang nagagukot niya. O sadyang naapsan ko na siya. Giputang niya ang iyang anak. O niatubang na ako. Nipunot siya ang armas. Naunahan ko niya sa pagpunot. Panuha niya kaplita ang katilyo siyang armas. Hinungdan nga. Ituluyan ko siya. Ako ang nakapusil niya. Ug sa pagtuol ko pa, mauwi akong nabati, gikan kang Berting Cobra. Nga dili siya makaako sa pagpusil sa tao ngayang sungayon panahon sa tinguan. Manoy, nibaha naman. Dali dong, sungay lang ha. Ha? Uy, ayaw lang Manoy, oy. Sungay lang lagi. Aron dili mabasa na imong sapatos. Wala ba tayo lang kapalit og bago? Dali ding, sige, sungay lang. Sige na. Mura matag bata ani Manoy. Ay, nagudaw na ah. Sige, dali na, sungay na. Ano yan? Nitikobo na ko ha. Sige Manoy, bahala. Kaya ra Manoy. Ah, ganun diligot. Kagaan ni mo ha. Tara! Ah! Ang taong nagpangga na ako. tinuod ka na, day Maris. Nakasaksi ko. Niadto pa. Nga nung ingunana si Kuya Herbert, ngadto kang bay RJ. Rudy, Ug sa panahon nga doon na ikaway si bay RJ. Si Kuya Herbert, maugid ang mupalit sa away. mao ba? Kung saan kahimtang ni Kuya Herbert, bay. Malisod ang kahimtang ni Manoy Herbert. Mao ba, bay? Dili ko gusto mamatay ang akong Manoy. Dili, Maris. RJ, Uy, bata. Baday, Oh, bari. ambi ang bata. Dala bari. kinsa ka na bata? Siya ang anak ni Manoy Herbert. Mao ba? Asa ang inahan? Namatay ang inahan ani bata. Atol sa among enkwentro. Ginoo ko. Uy, sa bata, uy. Ang iyang hilak. Ingon sa nagsudya na ko ang bata. Sa nahitapok siyang tatay. Kumihikan ka na ako. Ang hilak ni Dodong ingon sa nagmahay na ko. Nganong kipusil ko ang iyang tatay. Tabangi ko ninyo. Ampo, may Rudy. Tabangi ko, Maris. Dili ko gusto mamatay ang ako Manoy Herbert. Dili ko
gusto. Lugar diha sa eskina, dong. Di ara kumplete, do. Palihog ko. Salamat. Kadiyot, do, ha. Manaog ko, do. Ay, naikag yun ko sa pagtanaw kang birting kobra. Na ako no sa ospital. Mutanaw yun ko diya sa personal. Kay matod pa sa amo silingan nga ang dakway ni birting kobra. Puparihas ko no sa tao nga akong gipapuyo og bakadiyot sa akong gamayng bahay. Suwayan ako, pi. Pasin pa di ayong makaduaw. Uy, may birting kobra nga nakalista sa information. Ang biktima sa pusil, lain man ang pangaan. Herbert Condoman. Oy, pasin og di nila itugan. Kay sindikato manggod. Asa ka diyang ospitala? Pero na ay mga pulis. Musuway ka ko pangutana sa mga pulis, be. Mamasin lang ko nga mutugan sila. Ay, sir! Sir! Oh, yes, manang. Unsay ato? Mangutana unta ko, sir. Unsa man na, manang? Ay, ni abad ni katong na-admit katong leader sa sindikato nga si Berting Cobra. Anong nangita man kaniya? Iya kang sakop? Unsa? Ay, sakop gud in town. Gusto lang kong mutanaw niya, sir. Igon sa man kaniya? Iyaan ka? O, di ba, inahan ka? Ay, uwa ko'y labot niya, sir. Pero gusto lang kong makakita sa iyang dagway. Kay matod pa sa among silingan. Susama man kuno og naong sa tao nga akong gipapuyo sa bahay. Unsa? Kana kong mahimo, sir. Mao ba, manang? Ayaw intaw no pagduda na ako, sir. Ni amang ko'y ID, senior citizen. Taro nga pagka-senior citizen, sir. Manindahay taon kong pagkaon, sir. Oy, Asang imong ID? ay, ni sir, Rudy, paligon ako katiman sa bata, ha? Sa bata ni Herbert. Oh, dahil Maris. Dong, ayaw paghilak, dong. Parikamong tanak ko, nga mabuhi pa niya mong tatay. Mabuhi pa si Manoy, dong. Archie, Kung mahimo, ako na lang ang mamatay. Ayaw lang si Manoy. Archie, magusa naman lang ni si Inday. Kung maunay imong pangandoy. Hindi ko papawayon sa kong tanlag, Maris. Kung doon ay daot ang may tabo ka, Manoy Herbert. Bay, RJ, kung nahitabo man kini, dili na imong tinuyuan. Nagtuman ka mas imong katungdanan. Ang nakapatat lang, kanong gisudlan ni Manoy Herbert, ang daot ang buhat. Mauna. Dili ka nga naingon ana si Manoy. Tungod sa dako niyang pagmahay na ako. Archie, Way hunong ang paghilak aning anak ni Kuya Herbert. og si RJ sab, uwa sa'y hunong sa paghilak. Naghukdong sa pangko. Nagsigi og hilak, Rudy. Gisakitan siya og maayo dahil Maris sa nahitabo. Kinsa mo siya magtuo ba? Nga ang Berting Cobra? Siya ba di ay? Og ingon sa kabahin ko sa pagmahay ni RJ, Rudy. Kay Maris. Murag, iyang gitumbok ang nahitabo na mo. Napunta ko niya. Diin una na kong uyab sa Herbert. Dahil Usaon ako siya sa pagtabang, Rudy. Mabuhi pa ka sa Herbert. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.